Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, dako sa kalsada, naka-jacket og naka-pajama ko kay mag-uban ko nilang nanay og tatay magpa-dentist si tatay magpa-ipon sa ngipon kay grabing sakita kunog sa ngipon. Naka-schedule man. Nagpa-schedule mi gahapon ja karon man 10:30 so hang ubanan sila guys. Kita-kita rata guys, nig-abot na mo. Naniwang ko din. Ngipon na din ata. Pila ka ngipon tay? Tulo-tulo ni. Pwede ba tulo? Pwede, basta nagtapat tay. Si naisa ni Hua, anda. Bag-ang luha. Basta ikipudog na rin napit. Kanang na pud makuha ko na ni mo no. Pawa. Tunawanan, gatik kasi imong apo. Mo ba ni ka magawa nga nimong apo? Di. Na, 1985 na tao, ang kinamagawa mo ako. Pangilin. Panganay. Pwede ay. Kagili mo. Iwan mo nimong kahit tay tag-as. Taas kong inahanan eh. Tagas. Isa man Ay, kay. hindi wala na din trabaho. Isa man ka dai. Ako? Kinsa man ka? Tony. Anak kan Tony? Ah. Mas kebas ka Tony. Na. Ay itu yang betulin betul ano. Katibuangan. Masaya sa kita. High blood mo ka? High blood? Normal lang sila. Kilaw kay blood. Hello guys, good morning. Dari ko pa doon kapayas guys kay na murag na hinog na ang kuhaan. Di niyang pinutos pero ako mukuha. Oh, di ba? Hinog na. Imo. Imo tuwad. Anong kuhaan guys. Dami ini mo laguto. Hinog na pod ng isa. Huwang pa ni. Kani kay hinog na. Hinog na ba ni? Murag manggag malajo. Nga na nato. Hello guys, daday kuskuan guys. Kutad na pod. Laglaag ko dari kinusara. Guys, mangko dari guys ug na kay mga problema. Kay na linaw, sabar mag-isda. Kuan overlooking. Kita ni mo ray nga view. Dani mi guys katong na yun nagisugba mig manok. Kamis mayor og garden. Anis ako guys kay gibati ije kog kakapoy sa hang kinabuhi. Gikan pa ko nagkuan nila sa tatay uban nagpadintis. Ang giubanan pero sila ning sakay sa motor kay sinanay maglugos og tikag sa motor kay dako kuno. Tapos Lexus ba nagduwa silang Kia. Hangginan nga mag-vlog ko. Di naman po siya kaado mo apil sa hang vlog guys. Sa kanay kaduwa. Diyo pa ko kay bao o kano sa ilang ting enroll. Murag August naman ron. Diya magkuhan pa man na magbrigada. Sa katong mga ning hatag dahing liksi guys para siyang gamit sa eskwela. Daghang salamat ninyo kay bao na mo kinsa mo. Napag ko na dadaan si Mama Julie nga hinatag pod. Salamat ka doon ni mo ma'am. Sinjong kabuotan. Arang aliwaro sa isda. Labi dari guys kay hangin. Labi po dari magabi labi nagkanang naibuanon kay kita din mo view ba mga suga. Istorya sa lang koron guys kay wako
ka-vlog lain kay gahapon grabe pang panglaba na namo di ay nang laba kami Herlin og Tiri agaho naghanag sakit unang ako vlog hapon sakit ka juga hang likod dami pa dato sapa labahan guys kay arang sugag tubig di mahuman ra jud dali ginukunon sa barong isda Diya kuan guys. Dari kubi ka init. Dalhin ko. Kanang gay. Adto na jud mi maglabhanan kay wa na may agas-agas pas bay. Pila na way kakuan way agas-agas. Nagkaan naman og kadaghag isda. Pabunot si tatay upat ka ngipon rang luya. Di ra ba dalim ning mabunutan. Di upat ka ngipon. Nget-nget pero naman on pay tambal guys. Mingaw kaadyo. Kapoy nakadug ang kinabuhi. Murag mo back to work na siguro pag ko guys. Sadlay na ko kay kuan. Ganang na ni okay man pas ate ali nga si jay mo pas mo pang liksi. Diyan putong gisabot si liksi. Di pag ko gusto atos liksi hagna mo eskwela kay lisod na. Ang gusto dari ra sa amo Pero kinahanglan man jud mag trabaho kung sadlan guys kay di man ag vlog kasaligan. Kay kaning vlog kay depende ra man is views. Depende ra man is musod nga sweldo. Di man puning og kada buwan jud siya mo sweldo. Maning og sige kag upload mo nang kada buwan ka makasweldo. Pero kinahanglan jud magtrabaho kag sadline. Kay eskwela na rabas liksi. Nang manikamot o panarbaho. Kay katong gipadaan ni Mariano, ito ang ikuha guys. Moro to gijang baylo, iguras ijang baylo. Kay gamay ra kuno ijang sweldo. Baylo man siya na ho. Hindi harap ang gipalit og kuang liksi insay gusto. Sabaa ka dos isda guys. Timbungan ganiha kuan bulinaw. Kitaan ka dog bahay nila mayo dari guys to Masarap to. Dapit sa naiga-aso. Tarag panoramic guys. Grabe 27 nalaman ang edad do pagajid ko nakaadto na ng pinakaibabaw. Pagajid ko kaadto. Sige naman ingag mulaag jawa man pud mi nakatuod sa kuan kinanglan marag na tour guide budget baka nang nay kaibaw jid didtos agianan. Sakit ang wisdom tooth dyan nangutana ko sa dentist guys ug pila na bayad silang wisdom tooth 1K na kuno. Sa una kay mahal man to. 1K na kunog bayad. Diyan na report ko guys kay pa-signal ko. Ja guys, kanang nay pasensya na mo sa hong vlog ron way lami. Awag naong guys napuno na din is bagas. Stress sa hong kinabuhing gikapoy na. Dali na mo pahuway sa dayon. Na may mga nang bash na daw ang sina puana. Ang sina tagda bahala mo dihag mga manunuwaya mo sig panghilabot. Inja guys, pasensya na mo guys, marani hang vlog rong adlaw. Dagang salamat gihapon sa injuhang mga sa injuhang pagtan-aw sa ahang mga vlog sa moang mga vlog guys. Dagan kadtong salamat inja. God bless natong tanan amping mo kanunay ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye-bye.